sa ka. Ano pa siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga San Jose, Matanao, Davao del Norte. Ang atong matatampo nagdasingan nga Princess. Hi, Princess! Uy, Dexter! Ikaw magudi ay ni. Oh, yes, ako ni. Kumusta nga tong love life, diha ron? Life ragid in town, why love? Uy, asa mo ding love? Ate ka sa day. Tinuod bitaw? Nabayay ng regards ni mo. Ay, Kinsa man ko no? kanang naglingkod sa motor nga XRM ba? Kana ay motor. Kanang gwapohon. Gwapo pohon. Ah, si Makmak di ayong buti mo ipasabot. Yes! Nga na ng regards man siya nako. Oh, syempre. Understood na na. Uy, class kuno kaniya? Ngi. Ngi. Ay, uy hala. Sa sunod na natin mag-storya Dex ha kay. Ha? May klase pa ko. Sige sis. Kay klase na sa dako. Uy, hala. Ni friend request man si Makmak nako. Ako lang ni-accept, B. Nanawag man lagi ka, Mak. Nagpasalamat ako nga imo kong gi-accept. Okay ra, uy. Unya, okay ra nimo kung chat-chat ko nimo. Okay raman. Wadi masuko. Kinsa may masuko? Imong uyab. Huwa magud ko'y uyab. Atik sa di. Tinuod bitaw. Wa pa man ko'y uyab. Kagwapa nimo, unya, wa kay uyab. Hala no. Dili magutan ng gwapan ay uyab. Og usa pa sad, dili pa ko ganahan mag-uyab-uyab, uy. Gusto ko nga mahuman una ko sa akong pag-eskwela. Mao ba sis? Nagsige ni day og chat-chat nimo sa Makmak? Oh, Dexter. Nya, chat-chat ra. Wa sa munguyab nimo. Wa man. Lano? Ano wa mo sa munguyab nimo? Ambot lang. Ay, bisat pa sad og manguyab siya nako, uy. Dili gihapon ako siya sugton, Dexter. Ha? Nganong di man mo siya sugton nga kagwapo ng Makmak ah? Bisan pa. Dili pa ko ganahan mag-uyab-uyab, Dexter. Nagaya na man sa mong klase, uy. Nadugkay hinuon ko pauli, da. Princess! Sakay na lang diri sa akong motor. Uy, hala, si Makmak. Sis! Sakay na lang diri sa akong motor. Kay ako na kang ihatod sa inyo. Ayaw lang, Mak, uy. Sige na, good. Ayaw lang lagi. Maglakaw ra ko. Oh, naunsa di ka, sis? Nahadlo ka na ako. Ha? Wa man. Unya, nganong di makamusakay nga ako ra man kang ihatod sa inyo. Basta, ayaw lang ko ihatod. Og, salamat na lang, Mak. Oh, Princess. Maayo ang imong gibuhat nga wa ka musakay sa motor. Ma, Ayaw gyud patakag salig sa mga lalaki ha. Kay simba ko unyag binuangan ka. mao sa bitaw ni akong gihuna-huna, ma. Kinahanglan nga mag-amping ka gyud, princess. Aron way daotang mahitabo nimo. Princess, niingon si Makmak ba? Pwede ba kung siya mag-isulti ni mo? Ha? Nga naman? But lang nga doon niya eh. Istoryahe lang ko to, bisa kagyot lang. Salamat si Sanga.
nakigstolti ka na ko? Unsa di mong tuyo na ko, Mac? Nahadlo ka na ko? Ha? Wa man. Unya, nganong naglikay lagi ka na ko? Wa man ko maglikay ni mo, Mac. Unya, nganong wa makamusakay sa akong motor, be? Na gusto raman unta kang ihatod sa inyo. Pasensya na ka, Mac, ha? Basi manggod unyag, may makasulti ni mama nga nagsakay-sakay ko og motor. Kasukan unya ko. Mura ka na ang rason? O nahadlo ka nga makitaan si mong uyab? Uyab ba, uy? Wa lagi ko'y uyab. Tinuod nga wa kay uyab? Wa lagi. Nga sa ato pa. Pwede ko manguyab di mo. Ha? Sis, dali na! Klase na nato, oy! Excuse na, Mac, ha? Klase na nako. Huy, day! Hala, nag-istoryahan na lagi mo ni Makmak. Unsa man ang uyap kasi ni mo? Hapit. Unsay hapit? Kung wa pa ko ni mo tawga, manguyab gyud to. Ay! Ay! Nanay, naibog niya! Saba, uy. Ayun, nagkara-gara di, ha? Hinaan na ba si sir? Nanawag lagi ka, Mac. Dili ka busy, sis. Okay na. Human naman kong buhat sa akong mga assignment. May tuyo ka na ako, Mac? Ako tong tiwason ang akong gustong isulti na mo ganiha. Ha? Ayaw ka suko, ha? Gusto lang kong mahibaw ka nga love ti ka, princess. Mac. Sa una pag ko ganahan ni mo. I love you, princess. Oh. May chance ko ni mo. Sorry, Mac. Dili pa ko gusto nga mag-uyab-uyab. Oh, sis. Gusto pa ko human sa akong pag-eskwela. Kumusta na karon si Mac, no? Human sa mong graduation, wala naman ko makakita niya. Maayo! Day! Princess! Uy, si Degwen man ron. Degwen! Nasuroy man lagi ka din sa amo. Ganahan ka mag-working student? Nga naman, tabangan ko nimo. Na ako'y kapasudlan ni mo, Day. Nya, di man ka mag-uol kay kauban man tas trabaho o dili pod kaayo kapoy. Mao ba? Ay, sige, day. Musod ko. O, di ba? Tanawa. Dili kaayo ta kapoy, no? Unya, maka-cellphone pa ta. Nya na pagitay day off. Mao gyud, day. Kadayo tragod. Friend day mo ni Makmak? Friend kaayo! Hibaw man gani ko nga, ibog kaayo na siya ni mo. Ha? Ako to pa hibawon ha, nakauban na tagtrabaho. Kumusta? Okay na. Gimingaw na ba ko nimo? Ha? Dugay-dugay na mong nga wa ko makakita nimo. Pwede ta magkita? Sis, dugay-dugay na magid ko nga nanguyab di mo. Wa pa gid ka paluoy na ko. Kuan, Mac. Sugtal ang gud ko, sis. Bitaw, uy. Naluoy naman ko nimo. Oh. Kay sa una pabiya ka nga nanguyab na ko. Sige na lang, uy. Ona, ako na kang gisugot. Oh, salamat, sis.
Lipay bitaw kaayo tong nagpahibaw na ko sa makmakday, nga uyab na mo. Naluoy ko ni Makmak, day, uy. Kay, dugay na ba na siyang nanguyab na ako. Dili gyud ka magmahay anang makmakday. Kay buutan ng tawhana. Asa dita, manuroy, Mak? Bisag asa lang gud. Mangidat na ngindot nga suryanan. Ayaw lang ko og bayi, Mak. Ha? Di ka magpaagbay na ko? Ayaw lang. Uy. Dili ko ganahan. Kula, ini mo eh. Uyab ko da niya. Di ka magpaagbay? Basta, dili ko ganahan nga agbayan ko nimo. Princess. Noon sa ka, uy. Ngayon nagkatawa ka diha. Ang kinsa may dili magkatawa di mo, uy? Nga para agbayra, dili ka? Nga natural naman kunas man nag-uyab. Ang uban pamangga ni ana, hawak gid gunitan pas hawak. Basta day, uy. Dili ko ganahan, ana. Ang akong gusto nga, simple lang among panag-uyab. Ay, salamat kay human ako pangumpra. Nagana sang tao, uy. Dugay noon ko pamili da. Princess! Princess! Oh, hala, si Makmak. Puwata ko sis kay. Tabangan di kag dasi mo kinumpra. Bahala ka diha, uy. Ay, magdali ko. Naunsa man in taon ka, day, uy? Nganong mahadlok makanduolon sa imong uyab? Dili ko ganahan, day, uy. Pagklaro ko no, be? Unsa man? Love ni mo si Makmak o dili? Love, day, uy. Musugot na ako niya kung dili pa nako siya, love. Onya? Nganong maglikay man kaniya? Dili mo ko ganahan nga ipakita sa mga tao nga uyab mi. Day, princess. Magbuwag na ta, princess. Aha? Nga naman. Moram gyapon. Muram tag dili uyab. Di mo gani ka magpaagbay. O duol sa kunin mo, maglikay ka. Mura tag di uyab. Gusto man lang gud ko og simple lang nga relasyon, Mac. Dili ko ganahan nga mahibawan sa mga tao nga uyab ta. Way lami na istorya ha. Magbuwag na lang ta. Ikaw, kung mao imong gusto, o sige, magbuwag ta. Naunsa man in taon mo, uy? Ngano ka din tao magbuwag man mo? Mao may ang gusto. O, makigbuwag sab ko niya. Istoryahin lang in taon na ninyo, uy. Ayaw mo ng buwag-buwag. Nanawag man lagi ka. Sis, sorry. Dili na ko kaya. O, Magbalik na na, dabi. Dili ko makatuga. Magunahon na ni mo. Bahalag bati ang batasan nga imong gipakita na ko. Magbalik na ta. Love kayo tika, princess. Makmak. Hindi lahat ng kumikinang ay hindi lahat. Nagpakiluoy si Makmak na ako nga magbalik na ko numi. Okay, naluoy man ko niya. Maong nisugot na lang ko nga magbalik ni. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.